Gihangyo ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang dagko nga mga insurance companies nga tugutan nga ma-insure ang mga bangka sa mga tourism operators nga ginama og kahoy nga ilang gamiton sa ilang mga negosyo. Mipatawag og meeting si Garcia sa mga insurance companies, Maritime Industry Authority kon Marina 7, Insurance Commission, kauban si Moalboal Mayor Paz Ruzgoni ug Cordova Mayor Mary Therese Toycho kaniadtong Pebrero 9 aron hisgutan kini. Matud sa gobernador, pinaagi sa insurance, makabangon pag-usab ang mga tag-iya sa mga bangka kung adunay katalagman nga mahitabo sama sa bagyo ug isip tabang na usab kini sa mga tourism operators. Kini aron usab makaapil ang mga nanag-iya niini nga mga bangka sa Enhanced Countryside Development Program sa Kapitolyo. Diin makautang sila og kwarta sa mga bangko sa gobyerno sa mubo nga interes aron magamit pagpaayo sa ilang naguba nga sakayan human sa bagyong Odette. Now, we would wish to help as well these owners of the vessels that are engaged in tourism activities. Of course, it goes without saying that banks might not be too open to offering them loans if they cannot take out insurance for the vessel itself. Gibanabanang moabot sa kapin usa ka libo ka mga bangka nga ginama sa kahoy dinhi sa tibuok probinsya ang gigamit alang sa tourism activities sama sa diving, island hopping, whale shark watching, snorkeling ug uban pa ang mahimong ma-insure. Giklaro usab sa Marina pinaagi sa Deputy Administrator for Operations niini nga si Engineer Nanette Villamor Dinopol nga bisan og gidili sa ilang buhatan ang pamasahiroan nga bangka nga ginama sa kahoy apan gitugutan kini kung gigamit sa tourism-related activities. I am very interested that you consider this because we would like to help all these vessel owners that have been greatly affected by this typhoon. If we can get an assurance from yourselves that you are willing to insure, and in fact they are in a much lower risk if you would, because they do not have an hourly schedule. Ang maong mga lakang sa probinsya isip usab pagpangandam sa mga moabot unya nga mga langyaw nga turista karon nga abli na ang turismo sa Subo alang sa mga langyaw. Sa ilang bahin ang mga insurance companies nga mitambong sa maong meeting mipasalig nga tukion kini nila sa ilang tagsa-tagsa ka kompanya. Karong umaabot nga Lunes, Pebrero 14, gikatakdang muhatag sa ilang proposal ang mga insurance firms. Sa higayon nga mobalibad sa maong hangyo ang mga insurance companies, hayan nga magpurma og kaugalingong insurance program ang lalawigan ubos sa Economic Enterprise Council inabagan sa Insurance Commission. Paula Mendoza, Balita sa Subo.